Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Ako silang tanang dilingon nato nga milaban ni Ramong Tsunukoy. Ako silang paliton. Ug ari na sila mulaban ako. Kuan, Mandong. Oy, kana mga dili ingon nato ba? Bibong ikaw ragoy pasabot. Dili na madaog palit ang dili ingon nato dong Albert. Oo. Nga naman? Kay mga bulawan man ang ila dong. Ay! Kung istorya yan, ha? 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 Lahi na ning atong panahon karon. Naong nagkwartang mga tao. Hasta ang mga dilingon nato mudawat ang sumurno. Uy. Aw, kundi sila mudawat. Pwes, kinim! Ay, nalugpitan akong kamot.
Ano mo ng shotgun dong? Hindi na magamit dong kay mga buwak maghimugawas ng buhan. Talaksi ang angkubal sa kong kamot, talaksi. Hala, tinuod ah. Ay na pabutha dong eh. Bitaw, Pamaulan ka na dong. Oh, pamaulan ka na dong. Ay, napaghagu-haguan na. Kaya wala naman ka na bala. Dong. Ay, be. Tistingan ko nun na to, ni be. Ha? Og buwak, maging mo gawas gihapon nila subuhan sa kong shotgun. Ay lang ito muna ko ng imong shotgun dong. Ayaw kahadlok. Ay buwak, magkahimo gawas sa ani Jokard. Bitaw, Jokard. Wala naman Puti ay nga post na buwak, siya, kana. magkahumot, be. Tungtong anang lata, do. Kita ka ng lata, eh. Dong. Tungtong lata! Dong, maluit ang. Oh, Ay lang ito muna. pahumtan ti ka, Bahala Jokard. buwak ang mugawasan dong. Ay lang ito muna ko dong. Maluit ang ka. Tisting rani, Jokard, ha? Ah. Tisting rani! Ah. Pusil, oh! Oh! Hala! Jokard! Hala! Jokard! Patay na si Jokard! Jokard, unsa naman? Unsa man patay ka, Kard? Wa, nakahupo man ko. Ah! Oh, nakahupo ko. Nagsaon na kanina. Makahupo kas bala sa shotgun nga mabungkag ba na? Buot ka Talag nakahupo saon ko. kay ka, ha? Writer mi nagbuot ana. Agoy. Dong Elbert! Oy. Daw, pastilan dong. Ay, Pagyan pastilan. nagkahupo ka, Jokard. Dong Elbert, doon naman lagi na bala ng imo shotgun, dong. Napiskan ako ato, napiskan ko. Napiskan na dahil sa splinter ka, Jokard. Nabuslot ito ang bungbong sa Mumbai, oy. Pastilan, oy, dong. Oh! Naguba na sad og balik among barong-barong, dong. Muna na kung ayaw ini kay imo ning gipadasmagan si mong auto niya naa karon. Nabitbit ako Naguba siya na sa sad tira. ang bongbong. Ay, pastilan. Bak na pre, mukha na, pre. Kamuray nagingon nga buwak ray mo gawa sa akong shotgun. Be. Sahuan ninyong buwak. Hankak kay nalugpitan akong pikas kabot. Dong! Kagang-kagang naman. Shotgun. Hala, likak naman sa kadong Elbert na managan na lang tabibong. Uy, Jokard, managan ta kay bubuto na. Asa man mo buwak kay mo gawa sa amin? Dagan, Jokard! Ay mo panagan! Ay mo panagan! Ah! Agoy. Tinuod ba, Jokard? Doon ay amigo nga dili ingon nato si Ramon. Milaban sila sa ako, anak. Ay, kung sa ka. Sakit kaya ko sa mad. Hanggang na si Albert, da pasilot ako sa iyang shotgun. May ganit ka nakahupo pa ko. Sa ato pa, kadtong buwak nga may gawa sa shotgun ni Albert, mugna to sa dili ingon nato, Jokard. Ay, lagi ko sa muka. Sakit in sa mad ako, ulit. Sabihin ako ni mo, eh. Tuani lang ko. Eh. Tinuod ba nga doon ay amigo si Ramon nga dili ingon nato. Og milaban niya. O lagi, tinuod. Kaming tanan na nakakita. Gimanduan niya ang tanang mananap sa lasang aron bugnoon, eh. Gipkupugan mes mga dagkong langgam og doon na pa'y prinsipe nga nagsakad kabayo. Ipatid-patiran mig maayo siyang kabayong mula. Kung nang Renzo ko nga na do. Okay. Renzo? O Renzo. Renzo ang nga sa kabayo. Mo Agoy. nang babaeng kabayo ni Amorsula. Ha? Katong drama sa una. Atonta ka. Yabag ka, buang ka. Naghisko ka na magdrama, eh. Tambalin sa mada ko, eh. Sakit kayo. Doon ay mga higala nga dilingon nato si Ramon. Doon na di ay makalaban sa akong anak. Ay tambalin ako. Ay kalipay diha. Kay kontra nato ang mga dilingon nato. Milaban silang Ramon Kulukoy, busa kontra sa... Do naman ta kay buot. Mas butan ka kay kang Ramon. Unya nga nung misugot man ka nga mugawas mo ining lasang. Ay, nalagrason. Nahibaw ka yun, gisultihan ti kang daan, nga kon mugawas ka dinhe, mahimo kang baboy. Dili nakakabayo. Og si Prinsipe Nomar may balik sa iyang pagkaramon. Unya nga nung misugot ka man sa Mandong Ramon, nga mo gawas mo sa lasang. Tubag! Ayaw lagay rason. Mga tarungan pagyog ka. Hapit ka asla sa mga tao. Og si Ramon hapit mamatay. May nalagani kay misalir ang ginuto na kong gahom. Unsa manggoy na sod si mong o. Nga nung milahos pa man mo sa ubos, nga nahibaw man kang nahimo na kang baboy, ana. Unsa man, paghambog lang yo'y tuyo ni mo? Tubag! Hilom!
lagi pagrason. Tampalungon te karon. Nagsulti si Ramon nga sige siyag ingon nga pahunongon kag dagan. Pero wag yung kuno kamuhunong. Be nga naman. Unsa may nasod si mong mipadayon man yung kag dagan. Bisagi pahunong ka na. Tubag! Ayaw lagi grason! Ya. Ha, dapat tanon ta ka. Timan ini Renzo, ha? Ako dugay na biya akong gikapoy ining akong trabaho. Misyon nga way kinutuban, way lami. Maglagot gani ko, biyaan ta mo. Di na ko mubalik sa tong gingharian. Layasan ta mo. Og ikaw ibilin te ka dinis kalibutan. Isalikway ta kang kabayo ka. Nakadungog ka rin so! SED Alert! SED Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Presente Bagyo. Kailang edad ni mo karon, Father? 76 pa. Sabay, bation ni mo kung makahaplas ka sa liniment oil. Makayaw sa atong gibati. So, ang gibati dahil ni mo, Father? Kanan, balong kang panutod na natin mga bation ginagmay sa atong lawas. Huwag mo ko ilaing mo dali haplas. Seed liniminuit naman. Ako man ko karpintero man ko sa furniture. Sa dugay-dugay na kikuno nga gamitan na ginoon. Seed liniminuit. Ano masamad ni? Butaan din naman ng pilot, mawa din dugo. Automatic. Health Testimonies. Biyaan ta ka dinis kalibutan. Bahalag maunsa ka din nakadungog ka. Tarong tubag! Nakasabot ka sa akong gisulti. Pasagdan te kag maunsa ka din kung magpabadlong ka. Nakadungog ka ba? Maghatag kag problema na ko yate. Gidate ka din aron makatabang ka sa akong misyon. Unya may pabadlong noon ka. Mo pa'y kulukoy na si Ramon. Ikaw magkinulukoy sa ka. Maghatag sa kaglaban sa una ko. Ayaw kong amami. Sibog. Basta timan nilang ha. Di ni komedya ako ha. Biyante ka. Mulayas ko. Ug di na kumuuli sa itong gingharian. Ug ikaw, bahala na ka. Bahala ka pila ka pa mababoy kabayo ka. Dinhi. Anin sa tanis likod nga bahin ining lasang. Di ta dito sa tubangan kay nakatultol ras tatay Joker dito. Ay, ani na sa damag. Himo og laing payag dinhi. Oo, maghimutag payag. Ang umtikigdaan. Importante maghigdaan. Importante na nato kay sige mutag dog. Ramon. Pero ani ta maghimog payag sa luyo sa mga kahoy aron dili daling makitaan. Kung makitaan ta lang tatay Jukard, disturbuho naman sa ta, maputol sana! Kanang imong kinatawanan ba? Kung dala nimo hinayon, bisag tago pang atong payag, madugduman gihapon ta nila. Aw siyan? Sigog ingon nimo nga usman na ng imong katawa. Oo, ako bidaling giusap, pero di man madalit. Sige, magsugod tag himog payag na. Tayo basta, mahimo ba nimo? Presko pa man ang imong mga samad ug mahimo eh. Basta kauban di ka Leslie. Wa kay bation mo sa gamay sakit. Basta kauban ta. Punos kalig-on akong lawas day. Ramon.
ang tanang dilingon nato nga naas lasang. Puhagon na to sila. Oy, murag bayis putsukan. Ato puhagon. Puhago na to kay kana kuno nga dili ingon nato nga naas lasang milaban ni Ramon Kulukoy. Oh, delikado man na bibong. Oy, kuyaw man ang mga dilingon nato kung ato ng kuntahon. Kuya ugod, kwarta. Delikado tos lasang magbitbit ng tanan og kwarta. Oy, kwarta! Magbitbit ang kwarta. Unsaam na tong kwarta, bibong? Inig pakita sa dili ingon nato, di pa gani sila makagamit sa ilang gahom. Pakit-on na to og kwarta, hayloon na to og kwarta ang dili ingon nato. Oy, madada sa kwarta ang dilingon nato, bibong. Lahi na ron. Sa una dili, pero karon tungod sa kalisod sa panahon, madana kwarta hasang dili ingon nato. Oy! Diba, Dong Elbert? Dong, di ba ko hosto, Dong? Ikaw na lang isulti niya. Imuha na sulti ako tos Barbara, ha? Uy, sa? Ikaw ba inaidag ang kwarta? Hala, sulti niya! Dong. Ikaw may sigig tingo, God. Ako may kwartahan! Dong. Gihinay galin ako, akong tingog pirmero kaya di ko gusto mansuko ninyo. Ikaw mo'y sige yaw-yaw ni Abi Bong. Ako iangay mo sulti sa mga tao, dili ikaw ni Bibong. Litse! Dong, sorry. Nahinayak lang kong sulti, Dong. Laruhon ta ni istorya ha, Dong Elbert. O sa may buhaton, namo. Mana, sa may buhaton. Musong taslasang. Musong kita. Oh. Atong sulngon ang mga diliingon nato nga milaban ni Ramon. Musong ta ha. Musong ta. Paludho nato sila nga gamit ang ilang mga kamot. Oy! Pagluhod. Kalisod, ana. Paludhon nimo ang mga dilingon nato gamit ilang mga kamot. Muluhod kas like ingon ana. Muluhod sila tungod sa akong kwarta. Busa bagadang mo tanan. Adi ay. Sulngon nato ang kalasangan! Tanaw mo mga kauban! Abante! Said Celebrity Beauty Show. So may gisulti sa mga naka-observe sa imuhang changes sa imuhang pamanit. Anak akong pag-umangkon nga siya, umpo nang gigamit. Said celebrity. Wow. Namus ka siya. Ipapag-show dara, oy, lagi siya. Gigamit. Hindi siya, sige siya, mag-try po. Wow, so nigamit po siya ron. Mag-try po siya. Oo, puti man siya daan, ma'am. Okay. So, ano siya, tinood good siya. Maraming handog good po doon gamay-gamay siya. Kaya bago pa lang, murag upat pa lang kaadlaw siya nagamit. Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.